usa sa mga siloy gikan pantaon sa kabukiran nahilog sa nilang kapatan. Hello mga kasiloy. Mga kasiloy. Pagmasa ko mga kasiloy. Magmasa ko kini niya siya. Tunga sa nga siminto. Sa kasakong bas. Ito sa kasakong gapas. Harap tiwas na ako di mga kasiloy. Akong buhusan ni mga kasiloy, rumhuman ni. Kana siya mga kasiloy. Yung mapuan mga kasiloy. Akong pinisingan na mga kasiloy kanina. Kana ugma kon. Mana siya mga kasiloy. Pinisingan ako ni ugma. Kini akong tiwas ni buhos karon. Mana siya mga kasiloy. Ako mahiman. Muna siya mga kasiloy. Mga kasiloy, nagmasa na ko mga kasiloy para sa mga kasiloy pagpinising yan kini akong pinisingan mga kasiloy kana para makatika-tika ang dao mga kasiloy kini akong pinisingan humana ako buhos gahapon na mga kasiloy. Sir, kung ikaw pa gising ko na lang, saan mo? Wala na ko na. Sana na sa Kabilya, wala ang dali mo. Imo ni kabilyahan ng kaning pinising ani? Tiyong lagi, wala gini ko ano kabilya. Huya na. Ini si Idol Mang Suloy.
nag-practice og finishing. Matod pa sa usa ka engineer aron likon kabilyahan ang finishing.